Ison ayaw sa pag-i-scroll na alang ko i-share sa imo nga pulong sa Dios. Mabasa diri sa panultihon 10 versikulo 3. Dili pasagdan sa Ginoo ang taong matarong mamatay sa agutom, apan punga niya ang dautan sa pagkabot sa iyang gitinguha. Praise God, salamat sa pulong sa Ginoo igsoon nga akong gibasa. So atong klaro diha igsoon na nga nasulat sa balang kasulatan, ang Dios dili gayud magpasagad sa iyang mga anak. Kung imong nasayran ug nasayod ka nga ikaw naglakaw diha sa pagkamatarong ug nagkinabuhi sa pagkabalaan ug nagbaton ug maayong relasyon diha kaniya, imong gipalig-on ang imong pagtuo diha kaniya, nagapailob ka, nagapangalagad ka ug nagpagamit ka sa Dios, dili ka angay mabalaka. Kaya ang Ginoo nag-ingon, dili siya magpasagad sa iyang mga katawhan nga mamatay sa kagutom. Igsoon, salamat sa imong pagpatalinghog. Ang Dios magpanalangin kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen.